good afternoon sa inyo mga my friend. Ni ami karon galakaw-lakaw. Mag-exercise mi diri ba? Nagbike-bike akong anak ko, asa naman sila? Wala man ay nag-bike. Ang anak ko. Ayan. Si hi. Hi guys. Ayan. Pacho ko. Neymar gapayong-payong pa kog Hello Kitty. Ayan. Ang anak ko. Hello. Yung kuya niya. Kuan rami lakaw-lakaw rani ani. Hastang inita kayo alas 4 na. Mag alas 5 na sa hapon, hastang inita paghihapon. Kami. Na ako ragi maigo ani. Ako ray maigo sa kuan payong kay hastang gamay sa akong anak ra nga ba iba. Ayan, tara maglakad-lakad tani. Mag-ikot-ikot rami padulong diri sa kanto. Sa kanto lang namo ni. Ayan, diri rami sa kanto, mag-ikot-ikot mi. We're going this way, guys. We're going this way, over there. Okay, wait for me, my darling. We just go over there. Na, mga pasaway, mga bata na ako ba? May mga Can you show them? Can you show them? tigas ang ulo. Come here, i-bike mo na. Let's go. Diri rami, mag-ikot-ikot mi diri sa kuan. Side lang namo. That's Steven. Na sila yung saging dito nga tanom saging with bahay. That's literally how we do it. I just take a break for like 30 minutes and I'm back to do. You do the rest of the way. Like that. Yummy. Kaila kong giingnan nga magkuan daw ko lakad-lakad kay dako na daw akong tiyan. Buangon mga bata oy. Di tayo magkasya nito. Ayan, dito lang. Dito yung ano namin. May mga bulaklak. Ito lang yung ano namin dito sa may kanto. That's for you. Hold me. No, I don't want. Mga ano, kahoy. Oh, stop! You know my hand. No, hot mo na yan kasi hot. I-hot mo na yan kasi hot. My friend, ayan. Namin nakita nga kuan, couch ba nindot pa kayo gilabay na among kuaon ni Ron. Come silin. Ay, silin. Come. Kuaon ni namo among silipon ba. Nindot pa nga couch mga my friend. Itong labay na nila. Tabok. Tabok. Gilabay nila nga couch. Ayan, pakita ko sa yung couch. Nindot pa mga ito gitapon. Tapon na nila ni mga my friend. O kinsay gusto ani. Kalami kuaon. Ay, bakit nandiyan ka? Upo na. Nagilaboy na nila mga my friend. O, nindot pa kayo nga couch ba? Ayan, picture ko kayong dalawa. Silin, picture. Wait, I'm gonna put my mask. Ayan, nindot pa nga couch mga my friend ba? Lami ni kuaon. Nindot pa nga couch. Uy, ayan, Lami kuaon ba? Pahigda-higda pa. Kaso lang bugat ba ni paano makuha ni? Hastang kanindot pa, We're gonna go. Oh, waiting for school bus to listen. Ayan, kukunin namin to mga my friend. Where are we gonna put this? Kukunin namin tapon yung lumang ano. Tara, let's go. Mama, I know where to put this. Kayo, I know where to put this, Mama. Wait, alis. Go over there. We can put it in front. Yeah. Ayan, nindot pa kayo mga may kitang labay na. Gilabay na nila ba? Nindot kayo nga upuan. Call Papa. Wa dyan siya'y guba. Wala siya'y guba mga my friend. Let's go. Come here. Ayan, nindot pa kayo sa likod. Agoy, kanindot kayo. Gilabay naman ni nila. Nindot na, gitanaw na sa ubang tao. Sila may magkuha na, makauna na sila na. Lami kuhaon. Uy, kaso lang bugat o saon man puna ko pagbuhat. Ano hasta man pagabugat kay kahoy man solid. No, saon nakahato. Agoy, kanindot. Uy. Tanaw sa mga tao na apoy naglakaw. Gitanaw nila ba? Si kuhaon nila ba? Oh, free soil.
Oh, may free soil din dito, ha? Come here. Want to take it soil? Come on, go. Let's go. No, I don't wanna. No, ayoko, baby, oy. Napod sila free soil dito. Nakalaka na, pauli namin sa balay, oy. Kay doon raman diri po damong balay. Nakalakaw namin diri, Exercise, ayan, oh, may nakaistan ito, free soil daw. Oh, let's go, let's go, let's go, let's go. Nabok na may mga my friend. Nabok na may. Oh, di jud ko makamove on ba nindot patong kahot sa ilang gilabay ahak gipang labay lain gining kuan oy lahi ra gining daghantay kwarta ba kay nindot pa nga kahot silang gilabay sana wa tay mo kuha ato kay kuhaon ako akong ingnon akong bana ang buhaton buhaton na mo tara kalamay sige sidewalk nara may diri pauli na mi sa bahay. Mana dari ang amo, oh. Kaya nagbike-bike ako mga bata. Lingnan ko nila nga. Kailangan ko raw maglakad-lakad. Kuha po kong payong, oy. Oh, what's that? Ew. Mauni among kuan diri, sidewalk. Naadyo'y mga puno, mga my friend, kay bawat balay na ay puno, itanom sa government para ambot sa kaha ning anong naadji puno ni siya. Oh, nindako na ilang balay. Never mind. I'll just go in there. No. Open nila yan para lumabas yung hot. Hot. Come. Di kapoy na akong anak. Kay bike-bike man siya gaina. Dito ra dapit amo mga my friend nag-ikot-ikot rami. Aray! Ikot-ikot ra kami. Daghan jud siya mga puno diri Guys, help! Kay tamnan sa mga government. Mom going around Bawat bahay. Tamnan nila og kahoy and then pag mudako na jud kaayo mudako na ilahan na pong tangtangon and then magkuan na pud sila magtanom na pud sila og gagmay kay ito ayan mga puno mga gagmay bagon mga bago yan tanim kay nindagko naman tong kuan didto gitanom may ngani kadagko kini siguro tangtangon na ni kay lain na gagmay na yung dako na kaayong kahoy. It's way more cooler. Ila na ning tangtangon. Pati ito tangtangon na nila. Kay dagko na. Tapos pulihan og gagmay nga na. To adito, ang gagmay. Let's go. Ang amoa po dapit nga kahoy kay kuan pod gamay pa pod kay tangtang nila tong naunang kuan. Kahoy nga dagko. Grabe kasagbot kayo, wagi sila gaputol og kuan. Wala sila gaputol og. Come here. I'm scared. Look. Ah. I'm scared. Yung mga bulaklak Oh, naanap po ko yung nakita mga may friend gilabay nila. Mar. Tuwagin may lagay mo. Kaso guba na, doon kabinet. Giputol manila yata. Ayan, kabinet. Sandali lang. Oh. Kaso sira. Kabinet, ayan. Nindot na siya. Lagyan o kuan. Look at this. I want to see this. Ayan, kabinet. Gilabay nila. Nandiri lang ang kuan. Sira lang ang isa kabuok. Pero pwede pa maayo. Yan. Yan nga naon lang ang kabinet. Nindot baya pod. Kaso yun ang mga taklob. Nindot pa siya Kuwaon ako naon niya. Kuwaon ako.
Kumusugot akong bana kwaon. Pero sira ang isa ka kuan. Isa ka door. Ha? Para po lang mga amigo, oh. Manglakaw na po na sila, bike-bike. Ayan. Ayan na, di rin na kami sa balay na my friend. Hindi rin, aning abot na, ikot-ikot rami. Ay, kanindot to. Ay, di ko makamob sa couch bang gilabay. Ayan, ito ang balay na mo, diri. Sa usual. Ang among balays. Ayan, naanami diri, aning abot na. I can say, don't forget to subscribe to Sina Canada. Bye. Sina Canada. What's going? Ayan, hello. Ayan, naanami na sa balay, aning abot na. Nagikapoy ko, gihangak-hangak ko ba. Bisang hasta ka, duol ra kayo, galakad-lakad, gikapoy. Na akong giing na akong bana, na ako'y nakitaan nga couch, nga nindot pa. Yung ko nga, kwao na to. Ana siya nga dito daw, basig daw na daw kuan, mamaak. Basig daw na mamaak nga, mga hayop. Naabot lang anong kang naimaak, ala, basig kwao na nila, na anay kuan, Ano yan? Kwaon na yun, mga unya, mga taod-taod na anay mo kuha. Ayan lang. Sana nag-enjoy kayo sa aming lakad-lakad mga my friend. Bye-bye. Thank you sa inyong panonood. Bye.